Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron ang istorya sa pagpersu ni retired Police Major Maricris Mulat sa iyang karir kaniadto ug karon nagpadayon sa pagserbisyo isip Assistant Jail Warden sa Misamis Oriental Provincial Jail. Assistant Jail Warden Mulat, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag ni Sir Cyril o may buntag sa tanang televiewers. Ma'am, bata pa lang baka gipangandoy na nimo nga mahimong usa ka pulis? Yes, Sir Cyril, tungod sa akong experience katong bata-bata pa ko, na ako'y dili maayong experience, no? Kanang akong mama ang biktima sa domestic violence mo tong tagamay pa ko na anak ko sa kunahuna nga kung tagaan kong chance sa Ginoo mag-apply ko sa Philippine National Police aron mahimong isa ka pulisuman. Kato mga panahon na, ma'am, asa kagakuha og kusog, ma'am, aron mahimo nimo ang tahas na naa sa imong responsibility? Una sa tanan, babae ka, ikaw ang chief of police sa isa ka station o isa ka office, and then ang inyong strength na usually 50 to 60 personnel o niya. Gamay lang jud kay nga porsyento ang babae niya. Babae ang hepe, tapos daghan kay lalaki halos imong sakop, dagko pa jud kay sa imuha. But then ang challenge adto sir kung saon nimo sila pag-convince, kung saon sila pagpasunod, unsaon nimo paghimo, pag-mold sa ila, pag-assess sa ila, pagtabang sa ila para ma-comply nila ang ilahang mga trabahoon ug mahimo sad sila productive nga police officers. In fact, dito sa Taguluan Municipal Police Station nahimo mi number 1 adtong 2015 to siya no, nahimo mi awardee. Nakuha na mo ang Silver Eagle Award sa Tibok Region 10, gumikan sa amo ang teamwork. Isip hepe og naghawid og mga dagkong posisyon sa PNP, aduna ba kay kahadlok nga gibati katong mga panahon na pod? Naman ang kahadlok pero gumikan kay before sa among mga operation nga gahimuon na ami mga briefing no, na ami mga preparation nga giandam para ana nga operation. Unya labaw sa tanan sir, nag-ampo mi nga unta walay may tabo sa amo during operation ug buligan mi sa among maayong tumong para nga makdakop o makuha na mo among target. Ma'am, human ka nagretiro sa PNP, unsa ang nag-inspire sa imo nga magpadayon sa pagserbisyo sa gobyerno isip Assistant Jail Warden? Na-feel na ko ang calling sir no. Sa una sa pulis pa ko ang trabaho magdakop, mag-implement sa mga balaod when it comes to kanang nakasupak no, naka-violate sa atong balaod. Pero karon sa provincial jail sir, nahimo na sad kong nagtan-aw na sad ko sa welfare of development sa mga dinakpan namo sa una. So na ako dito sir para mag-assess sa ilaha. And then naagya po yung mga guidance na gihimo na ako, gihatag na ko sa ila knowing nakahimo sad sila mga kalapasan kaniadto. And then naghatag ko sa ilang advices kung unsa ilang buhaton para kung panalitan makagawas na sila sa piniriso o mahimo silang maayong nga citizen someday. Ma'am, isip babaeng Assistant Jail Warden, unsa ba ang mga initiatives nga imo nang gipatuman diha sa jail facility? Same sir no, katong sa pulis pa ko nga sa ako mga kauban, wala na akong ipa-feel sa ilaha nga taas kayo kong ranggo, officer ko, but then ipa-feel na ako sa ila sir nga isa ko kakauban nga concerned sab sa ilaha, dili lang sa ilang trabaho kung dili sa ilang personal na kinabuhi kung na sila iduol sa kuha, personal nila nga problema. Sa mga inmates po namo sir, dili tayo po layo sa ilaha nga nag-establish kog dakong gap between jail officers and inmate no. Still sir, kung mag-refer ang mga inmates sa moa bahin sa ilahang kaso, kung sa ilang angay buhaton, makahatag ni advice o niya makatabang sa ila sir, makonect lang mo ilang mga lawyer. And then sometimes sir, atong mga inmates nag-suffer po sa ilang mga personal problem kaya na sila sa sulod, and then ang ilang pamilya to sa gawas, tapos gusto nila i-reach out, gusto nila pabisitahan ang ilang pamilya nga dugay na nila wala makita o mapaabot lugar sa ilang pamilya kung unsa mensahe gusto nila ipaabot. Ma'am, asa sa imong tan-aw ang mas challenging nga workload katong naa pa ka sa PNP o karon nga ana-ana ka sa Misamis Oriental Provincial Jail nga nagserbisyo? Pareha sila sir, pero lahi lang mga challenges no. Ang diha lang sa provincial jail, ang halos nimo maistorya mga inmates nga lain-lain og educational attainment, lain-lain og kaso,
lain-lain og story behind sa ilang mga kaso, and then is challenging kaayo sir kay sometimes ang among hisgutan sa inmate o sa kuha namo mag-istorya mi dili na about sa ilahang kaso, no, sometimes about na sa ilahang problema sa ilang panimalay ug lain-lain og story sir, lain-lain og reason nga na commit nila ang crime, and then with that amo sila i-comfort, no, tabangan namo nga mo-connect sila sa ilang mga lawyers, no. Salamat sad mi sa mga PAW lawyers sir ug sa mga private lawyer nila nga wala pasagdi ang among mga inmates. Nag-assist sila all the time, labi na karon sa atong situation, no, na atay pandemic nga experience. At habang sila sir nga madali ma-release, dali madagan ang ilang mga cases. Dagan kayong salamat sa pag-share sa imong istorya, Assistant Jail Warden Maricris Mulat. Ug amping pirmi, ma'am. Thank you kayo, Sir Cyril. Hoping nga maka-visit na po ka sa jail soon.